Gidepensahan ni Police Colonel Hansel Marantan ang Acting Director sa Davao City Police Office ang pag-deploy og 55 ka mga police personnel sa DCPO atol sa presidential visit og alyansa sa Bagong Pilipinas Rally sa Carmen, Davao del Norte ni adtong Sabado, Pebrero 15, 2025 nga gipasibilyan og adunay touch of red ang suot sa mga pulis nga walay armas. Sumala ni Marantan alang sa seguridad sa presidente ang ilang gihimo nga kinahanglan nga muipon sa mga tao ang mga pulis nga nakasibilyan atol sa rally. Wala maangayin ni Marantan nga gihimuan og political issue ang pag-deploy og mga pulis atol sa rally kay dili lamang kini ang unang higayon nga gihimo sa DCPO ang pag-deploy og mga pulis sa mga dagkong rally nga nakasibilyan og walay armas ang mga pulis. Gipasabot sa DCPO nga magpabiling a political ang mga pulis ug wala sila'y dapigan nga politiko. From DCPO will cover the allegation na walang ralista. I have 2,300 personnel sa DCPO. I can easily send 2,000 personnel kung that's the intention. As besides to the touch of red, what's wrong with the touch of red? The intention there is to blend, camouflaging. Tama ho yung intention of the those people who gave the instructions na magpadala with that touch of red para maka-blend dun sa public. And the issue na wala silang firearm, of course, kasi mga CI sila mag-blend dun sa public. Di inagaw lang yung mga firearms sila. And then we've been doing that since then. Kaya yung iba nga nabubuking na may infiltrator sa loob. Ang daming ralista sa Davao, sa Rizal Park. Hindi lang 55 ang ipinadala ko dyan. 200 ang ipinapadala ko dyan ng mga CI to ensure na there's safety inside and outside the perimeter and the protection of the VIPs themselves. So, I don't see anything wrong with that.